mi karon proteksyonisad ang nag-ada dito sa taas, tagay sila wisdom, di nga sila magtabi. Pray na ko nga di lang magputol-putol ang internet, labi na ang nagtanaw namong mga igsuon nga naa sa laing lugar. Pray sa na akong i-bless sila pa tayon. Blessed ang mga naadiri karon, kung naa may kalihukan ang among kaaway sa ngala ni Jesus Kristo, amo silang gigihinlan o gigahangyo may si mong anghel sa paggapos ni ini nga dili samok-samoko ng hunahuna sa gapaminaw o walay gubot. I pray lang Lord nga hangtod mahuman sa mong pauli karon ikaw ang mag-auban ka na ako. Tabangi sa guide ang akong lips, mind, and everything pag-explain ang kinahanglan sa bawat kistohan karon Lord. Dalaygon kika sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Lingkod. Temptation seems logical while trials seem very unreasonable. So, logical ning trials, dayon, ano no, temptations, logical siya. While trials, very unreasonable. Why? Why would God give Abraham a son then ask Abraham to kill him? Diba? Nganong tagaan, nangayo si Abraham og anak, sa dihang gitubag sa Ginoo, wao na noon. Wala ba muna kung na anak? Para sa inyo ha ba? Dili pwede nga, tagaan kagsakyan ng Ginoo niya, birahon rapod. Di ka kabayad. Dili pwede nga, tagaan kag motor sa Ginoo, nga di ka kabayad. Dili pwede nga, panalanginan kas Ginoo, nga huwa mawa. Pero, sometimes, makaana ka ba, nga nung gikuha man? Nga nung gitestingan magin si Abraham, nga, dugay kanilang paabot ni tungod gani sa ilang pagpaabot ni ana nagkasala-sala gani siya kay nganman wa siya kahulat moto gitestingan niya si Hagar moto naka anak siya kang Ismael pero niabot yun sa dihang gipaabot nilang ilang gipaabot wao na noon ipahala nun sa Ginoo kana ka ba bitaw no kung ikaw si Abraham libuga Lord eh ingon ka, Lord, paabot ka. Gayon sa dehang na anak, wao ni mo. Purag love life ba? Nani mananghid, yung mawa. Logical. Unreasonable. Matingag, ha? Sige lang, basig, di ito mao. Kay kung mao na, di na mawa. Anak ko babitaw, no? Kung ikaw si Abraham, rakag, anong tagaan kag anak niya, niguman, ipahalad na noon. Lisod pa ka, ipapatay pa yun. Ipakuha ba, thine only son that thy love. Nga ang imo pa yun, siyempre, wabag, ibugtong anak ni mo, pinaabot ni mo, ipakuha na noon. All believers face similar temptation to sin. Yes, naatay temptation sa sala. Similar ani. Muna ang ningon sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Ablin nyo. There hath no temptation taken but such is as is common to men. But God is faithful who will not suffer you to be tempted above that ye are able. But will with the temptation also make a way to escape that you may be able to bear it. Bisaya ha? Walay pagtintal nga nakaabot kaninyo gawas ni anang common ngadto sa tao. Apan ang Diyos matinumanon. Kinsa dili mo tugot kaninyo nga pagatintalon labaw sa inyong maarangan. Hey paminaw, naagi temptation, dili gyud ingon nga pwede ka nga maingon ka nga adi na ko ni madaog, madaog noy. Naagi na, madaog na. Promise. Madaog na. Dili man na itugos Ginoo kung dili ni mo madaog. Dili bitaw na itugos Ginoo. Nabitaw, guys, it is got me. Tal lang, sayang nga. Oy, kung nakaano pa lang, okay, unta kayo. Pagtinta labaw sa inyong maarangan, kaya, oy. Anong diigod? Sa dihang naapadya ang tentasyon, na'y war, ano, di ba? Mag-ano ba? Na'y gubat diya. Pero kapalo ang ginodili na niya tugot.
Kung dili nimo kaya. Apan buot sa dili lang nga dili nimo kaya, mangita pagin siya paagi nga ikaw makagawas ni ana. Kanindot ana. Mura siya trap ba? Mura siya trap, mura bitaw kanang bitaw na ay ano nga imong masulbad. Sa dihang imong masulbad, okay kayo. Or kanang mura siya bomba bitaw nga gatik ang time at kung di nimo sulbad mabuto. Pero kung di nimo kaya, nakakayway nga makaikyas ka. So, dili ka maingon, buang ay natintal ko, waagyod ko ka, ano ay, o di ay, itugot na sa ginusimuhan, naagi, ano nga, maka-escape ka. Naagi, paagi nga, makalingkawas ka ba? Di, yun pwede nga, di ka makalingkawas, o eh. Istorya, may Reggie. Nagpatukpi ko ba? Diyan na ay, ano siya, grabe yun, pastor, no, eh. Balik naman siya buwan na lagi. Ito, no? Abi, panahon, magunaon na ako ba? Tinod ni. Kung saan na kay lami, no? Labi na, makadungog ka. Lahi, ron, pastor. Grabing tama, ron, pastor. Ikaw, Kuya Martin, makaunaon na ka sometimes, di ba? Labi itong, buburyo ka ba? Labi, kaya, sana, pagka, no? Total, kung manugo ko, may makabalo. Pwede. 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 Pero, pangutahan na diya, mabaw na ikabutos, gino, dili. Maroon kinaibutang na ko sa unaw na, kung mabalik ko diya, una, uwaw kayo sa tubangan, gino, uwaw kayo sa tubangan sa mga tao, uwaw kayo sa kong asawa, uwaw kayo sa kong anak. Uwaw, eh. Gawas nga na kay responsibilidad ba? Pwede makaikyas. Uy, mabito ng tanang mga user, ano, kung pwede sila makaikyas, pwede biya. Kung muli kay langgit sila. Nga, una dia, ayaw ka ito sa lugar, nga kabalo ka nga pildi ka naan. Kay kung matugi ka nga, momenay, kabalo ka nga nung, pwede biya ako sa Cebu, peskwilahon ni daddy. Katipunan ba? Ging lang yun yung doktor, dok, gusto na ako sa Jakey dito sa Katipunan. O di siya pwede dito, dok? Kay kabalo si daddy, kung dito ko skwila si Bo, bisag asa kumusod, naadyo ko yung suod kong pasil, suod kong ermita, pwede. Daghan. Suod kong bisag asang area, kabalo kong asang maadto. Nya, ang pautaan na, makahuman ka ako. Di, oy. Ano si daddy, nga nung ako, may dalon akong anak dito sa nga dito ka Negros, mga dito kay layo. Tinood. Sama ra sana sa inyo ha. Oh, gingo no, apan buot nga uban sa pag pagtintal usab naghimo usa kadalan sa pagikyas aron kamo mahimo sa pagantos niini. Nga mabear na nimo, dili nimo na ingon nga di madaog oy. Madaog eh. Anong di good? Una-una, it all starts in the mind. Mind, gubat gina sa una-una. Muna, dili mo tugot ang Ginoo na kung di, tanaw niya ba, di ni mo madaog ba? So kung tugot ang yes Ginoo, ingani, eh, kung makadaog ka sa temptation, but pasabot ni pasar ka. Check. Pasar ka. Pero guwagi ka kapasar, bagsak ka. And by the way, kung bagsak ka, balik na sag ka. Mubalik na sag ka. And wala baka gikapoy balik-balik. Same lang gihapon nga testing. Dali ra ka masuko. Di ka ka-control sa imong anger. So God be the glory, karon ma, ano naman ako, mukatawa na lang ko. Di lang ako, ano ba kay, mahadlo ko nga, masuko ko, mapareha niya akong daddy, or mapareha ko sa akong mga uyuan ba. Nga mugahi na lang niya kadiha. Ayahay kayo, ang katong nagulani mo, ang katong ano, lami kayang feeling, nagpabadlong siya, nga ikaw,
mo lang ang mubalik ra lagi na sila niya. But not all believers experience the same trials of faith. Dili tanang believers parehas og trials sa pagtuo. Why? God's testing are tailored made for each child of God. So tanang testing sa Ginoo tailored made na. Tailored fit. Nganong mahal ang barong nako, to God be the glory. Nganong nindot og mahal kay ngano man ako aman ang sukod. Tailored fit. Kini dili man tailored fit. Gipa adjust nako ni, gipaputla nako ni. Pero kung tailored fit gani, para ra gyud sa imuha. So dili pwede ang temptation ni Tads pareha sa ming duha. Dili pwede. Dili pwede ang akong temptation o akong ano, parehas kang itil. Dili pwede. Lailahi, gyud ta. Lailahi man tag-level sa Christianity. Kuha ninyo? So dili ka pwede nga mag-expect ba, lahi lagi ang iyang ano. Kaya nga naman, tailored fit. Lahi kang Ate Merlin. Alang-alang ang iyang negosyo man. Alangan sa tagaan sa trials nga gawas sa negosyo. Ay nagpareha sila og ano sa maestra, dili sad pwede ang maestra pareho sa negosyante, lahi sad na. Gets ninyo? Lahi sad ang estudyante sa maestra. So lahi ta tailored made. And each experience is unique. Unique. Dili parehas. Dili ta parehas. Kana bitaw ko, lo. Ingko sa among sa pamilya namon, kada tuig nagi duha matay. Bitaw. Amo aba. Si Daddy, kisa ikabat si Daddy, Terubi? No? O si Pastor Kobe, adili. Si Pastor Kobe o si Mama. Dayon, karon nga tuig si Pastor Nap o si Ate Queenie. So, kota na ta. Kota na mi. So, every year, naay duha sa mua mamatay. Ang lisod, abi namog sa uyuan, karon na na sa mga igagaw. Nakuhaan na mi ba? Ang kupatay. Apil na igagaw na ko si Ate Queenie, lisod daan ni, uy. And each experience, unique na siya. Dili, parehas ba? Lailahi. Si Dante, nawa ang iyang baby o gusto niya, no? Gihilot niya si Pastor Joey. Ging na siya, Pastor. Ay, tay, Pastor, masakit po ba? Siya, ikaw nga, nakangiti ka pa nga kahit namatay na yung baby mo. Ito lang, pinigalang, masakit. Masakit, pero kaya, kinaya mo nga, kinaya. Kakayanin ko din. Tinod, do you think lalim para sa iya nga sa kaisip mama? Dili, lalim eh. Lahi. Do you think kami ni Pastor Kidig, katawa-katawa nami each day, ano, naagihapon eh. Ako may gagaw gani, mo post gani sila. Kahit nag-post akong igagaw nga gikagbukid noon, mingaw sila ati chi. Akong igagaw nga Cebu, mingaw. Dangerous maranding, mingaw. Karong, ragdi na kayo kumopost. Unique. Lahi-lahi tag experience. Kaana ko ba, kung ihatag gani sa uban ba, no? Kaya ka nila? Ang uban gani, gamay lagi kay itugot sa Ginoo, di naging mupadayon, muundang, mupahuway. How much more mamatyan kag mamagpapa? Pwede na mo ingon mo yung Pastor Kidi nga, bay, undang, pahuway na ta, bay. Wa amang giyapon. Pero padayon. And each experience, unique na siya. Lahi-lahi tag experiences kinabuhi. Do you think okay nito pero nga wala siya ni Spila karon nga no?
Gusto biya sa muskwila? Do you think sayo nila Kuya Babig, nila Ate Janet, nga magtanaw silang anak, nga, padre na lang ko pa, mamasahiro na lang ko pa. Pero, wala man. Ayaw lang din na tupugson. God never asked Lot to face the test that Abraham faced. Nga no? Why? Because Lot was being tempted by the world and the flesh and never grew to the place of maturity that Abraham reached. Hey! Nga nung si Lot, wala siya gitempt pareha kang Abraham. Kaya nga naman, ang maturity level ni Lot, baba kayo. Nitempt siya sa world o sa flesh. Wa siya kaabot sa level ni Abraham. Munang, di isa mo pwede sa tanaw sa Ginoo nga ipareho mo pag pareho mo sa test or sa exam nga among nagian kung ang level sa inyong spirituality mubo kayo. Nga naman, bagsak ka na yun. Di ka mo pa na yun. In one sense, it is compliment when God sends as a test. It is compliment. It shows God wants to promote us. Hey, paminaw, kung mag-send siya o test or testing sa tua, gusto sa Ginoo ma-promote ka. Dili siya gusto nga magpabilin ka diha. Sa imong level sa maturity ba? As a Christian. Munang testingan yun na. Munang pagbantay. Preachers, pagbantay mo. Kaya nga naman, testingan yun mo, anak. Kaya nga naman, dili pwede nga maayo na tamuwali. Di na ito pwede apply sa itong kinabuhi. Sunday school teachers, dili pwede maayo na tamutunlo sa bata. Nga di said pwede. Kwer, dili sad pwede nga magmayor mo manganta niya din yung ma-apply. Leaders, umaabot, dili pwede. Nga mayor mo tag-leaders training. Nga, di takalahutay. Kaya nga naman, gusto sa Ginoo, ipromote ka. Hey, sa kalibutan, each one of us want to be promoted. Daghan kay mag-apa sa promotion. Muna, ang buhaton sa uban, magsipsip, magsipsip. Pero, wala agi gusto ma-promote sa spirituality level nila. Gusto rin magpabiling bata ba? Derira ko eh. Di ko gusto nga mutubo. Hey, when? Hangtod ka, nusamang ka, mag-ulitaw na lang imong anak, magdalaga lang imong anak, tandugunon na gihapon ka. Paita na oy. Unsa man, kami mag-adjust. Di ka kabalo mag-adjust sa uban. Lisoda sa doy. Dili pwede nga diha nakakutob. Dili pwede nga hangtod-hangtod sila'y mag-adjust, kami mag-adjust. Amen. Lisod kayo, mag-adjust ko kay Dre, mag-adjust ko ng Ate Merlin, mag-adjust ko ni Ethel, mag-adjust ko ni ano, mag-adjust ko Dre. Hangto niya about sa likod, maluya ko eh. Dili, baka tayo pwede nga kita magsinabtanay sa usag-usa? Ana ba? Mura man na. Ah, wala to gitugot kay ano. Tanaw ni mo ba? Dili lang bitaw ang ikaw lang. Tanaw ni mo, ay na hurt kay kuy kay ngani. Ay, ang uban di ay tanawa sa daw, tanawa daw. Dili ba sila pod? Parehas man mo. Dili lang ka one-sided nga you will be center sa imuhang kaugalingon. Di man na pwede. Munang, di yung ka ma-promote sa next level sa imong Christianity.
Dihari yung kakutob. Nya, hangtod ka no saan anda? School of faith mani. God never sends a test until He knows you are ready for it. Hey, paminaw, nage-testing ang Ginoo. Kung makapasar lang ka, wow, lahi na sad nga level. Pero dili gani, wow, bati aoy. Balik na sad ka sa uno. Og muna, nakiradunggan, mingon, sakto gina, pastor, magbalik-balik yun na. Kaya nga naman, kung dili ka mutubo, magbalik-balik lang yun na. Dili man ang sakit sa ano, kung dili, sa imuha man ang spirituality. Mubalik-balik-balik, ragyon. Pareha ragyon na sa sudyante, kung dili siya magtuon, pareha ni Jit-Jit, giultimatum nako, Jit, kinahanglan makamemorize kag, ano, multiplication table. Kini siya, kung dili ni multimatumon, garagaraan naman ka. Oh, bantay ka. O, memorize niya. Pagkaugma, nahimot na sad. Balik na sad. Hangtod na human, giniya. O, ging na nako, Jit, nagamit ni mo, nagamit ginako iya. Nga naman, kung ma-memorize ni mo, di naman ka mag-anaan na, automatic na. Matik. Kub-kub. Kung dili ka ready na, dili na ipadaas Ginoo eh. Pareho ko na sa eskwelahan, di ba? Usahay gani, mas kampatas tong maestra. Kaya nga nun, ang ipastudy nila sa to, katong sayon, niya nigabot sa exam katong lisod. Katawa si Mama Ano. Di man sad pwede, ang katong sayon may, katog yun ang mga sana pointers, may ihatag, mausad ihatag sa imo, ayahay kay ka. Ang imo diha, magtuon yun ka, makitaan si Mr. nagtuon ba ding bataa ba? Life is difficult, wrote psychiatrist Scott Peck. Once we truly know that life is difficult, once we truly understand and accept it, then life is no longer difficult. Yes, lisod ang kinabuhi eh. Mas lisod, labi nagdili ka Kristohanon, mas lisod kung dili ka mag-abide sa kabubuton sa Ginoon, mo lisod yun. Kana maghimo bitaw kang imong daan, alisoday. Pero kung musubay ra bitaw gyud ka sa unsay gingon sa pulong sa Ginoo, di ba alisod. So we must learn accept trials from God because the Christian life is not easy. I-accept nato ang trials, kaya nga naman, ang Kristohanong kinabuhi, dili sayon. I'll tell you this, maluwas kag sa dili, mamimbro ka ni simbahanag sa dili, mas lisod ang imong kinabuhi. Muagi man ka na. Yes, gatuo ka. Dili, dili di ka ma. Muagi gihapon ka ng trials nga ang imong magyad. Ang kanindot lang, kung nakay trials diri, gitugot sa Ginoo, o pangitaan pagikaspagis Ginoo, unsaon ka nga maka-escape. Nga maka kanindot anak kung baga ang examiner gahatag ni mog pointers nga nai yes listen the Christian life ay di ka kasabot sa hay listen makaanak ka ba libugas tao eh na ay sayon ing ani ronta magbasa sa Bible di isa no basa Bible. Mag-ampo, di isad mo ampo. Maningkamot nga mo tubo, di isad maningkamot ang tubo. Gusto ra magpabilin. Nya, kung mawalihan, masuko. Nganong masuko man, nga dili man ako ang nag-anoan na ang ginuuman. Magarbo ba, matandog? Angay ka magpasalamat. Nga na ay nagwali sa imo ha para makita ni mo ba ah sayop day ko ah naade ko ibuling dire kwaon ako ni ah di ni maayo dire dapita day
hiwi ni ako ning tarungon. Anak ba? Manamin ka ba? Makoreksyon na nimo, maistoryahan nimo, na murag kami na may kontrabida. Nga, ang amo naman ang gusto, nga ang kinabuhi ba, dili mo gubot? Dili, ano? Para na, pagsugod sa inyo kami noon, kung musunod lang mo sa Kristohan, ang kinahimoy ka nindot eh. Dili, but pasabot nga dili, lisod ang kami noon. Yes, by to God be the Lord, kami sa kong asawa, magsumpaki mi, pero mahuli pra. Mukatawa si Brother Jingoy, si Brother Clay. Yes, dili man but pasabot nga, wala mi pagkiglalis na, oy, mag-adjust ko eh. Pero mahuli pa na yun. Pagkasinabot man mo. Number two. Focus on promises, not explanations. Ang problema sa tao, gusto, makikita mo explain. Kaya nga naman, balik-balik na ko ni natay attorney sa tong kogalingon. We're very good in explanation. In every sense, in every ano, anong inganim gibuhat, gusto yung ikamulusot. Adi, eh, kuhaan man to. Paregod sa Hinebra o ano, no, sa San Miguel o Pocantex. Lali sila nga di daw counted ang itsa ni Jason Castro. Counted, yung anong dili man nga. Napa may seconds, milliseconds. Dili naman ang kanamang big, ano, napa may gamay. Pag before niya, before na nabuyanan niyang bula, nagnapay gadagan. Pag buhi niya sa bula, nanasa hangin ang bula, gulupad na. Ah, daghang kay galalis eh. Murag mga daghang kay sports analyst. O karon gipada atong gilas dito sa Lebanon, ah, daghan na kayong atik, daghan kayong sport analyst, asan? Ano man, ayaw kita ma-explain. Katong sa COVID, asan? Ah, tanan nurse, tanan doktor. Maayaw kita ma-explain. In the commencement of the spiritual life, wrote French mystic Madame Goyon, our hardest task is to bear without our neighbor and its progress with ourselves and in its end with God. Our faith is not really tested until God asks to bear what seems unbearable. Kaya bitong imong ipadayon ba nga bisag dili na gyud kaya ba? Pagkamatay ni Daddy murag murag yung murag nabaliag pakpak ba? Gikuha pagin si Mama. Wala na gid. Duha na gid. Murag, di mo ma. Lisudoy. Unbearable ba? Okay raw tag si daddy. Ano, dayon, gisunod dayon si mama. Murag, asa mang hustisya ni Lord, oy. Murag, lisud kayo ba? Muna, makita kami sa mga pastors, bagdula. Mga dong, kumusta man ka dong? Kumusta ang ministry dong? Abi, magtanaw ko sa inyo ha dong. Grasya rin sa Ginoo dong ha. Padayon dong ha. Pero katanaw sila sa mga mura sila naluoy, na ano. Lisod eh. Ako sila inan, pastor, amping pastor ha, kay lisod, mawad ano, gano. Shall we tell, no? Kuyawan ako kasi mong storya dong na. Ako sila inan ba? Dong, ayaw, pastor, ano pastor ha, kay sakit. Unbearable. Do what seems unreasonable. Murag, why reason? Kamu, nga, murag, sige na mo, tag-anta dari, oy. Murag, unreasonable naman, atiklaro, oy. Kami na lang dari, kami na lang taj, toper. Sige lang, kamu may blessed. Total, kung naabito may blessing, dili lang sa namo pwede kwaon ang inyo panalangin, nga sige mo, kanta dari, inyo hama na. Gatuo mo dili mo tagaag pabor sa Ginoo ana. Lahi ang inyo panalangin ana. Lahi oi. Dili na mo pwede kana ang inyo panalangin nga moari mo diri magluglog mo sayo diri. Dayon mo kaon diri kun sa isudaan ang basudaan na mo diri. Mo kaon lang ka. Lami pa kay tulog Sabado. Gikan mo sa Lunes hantud sa Biyernes. Lata kay mo sa school mo ari na sad mo tudlo na sa mug mga bata. Do you think pareha mo reward o pareha mo blessing anang walay labot? Di oi. Unsa may pagtuon niyo sa Ginoo?
gani, gracias Ginoo, magtanaw gay ko diri ko kinsa may way klarong trabaho day. Ako gani, gracias Ginoo, tao ra gani ko. Samot nang Ginoo. Mutanaw siya oi. Kung tanaw o, sukad nga no, wag ni reklamo. Wag yon nang undang, klaro wag yon nang undang. Mundang ranig na ay bisita. Di mo gawas kwarto, kuan ni Clara knockout. Ah, nigtanaw niya day, okay ra. Anak na, okay ra. Ano, eh, so ang gagaw, eh. Pagiging magmahal, okay ra. Maintag. Pero, sukat nga gikuha niya ang responsibilidad ni undang, bago na. Lingon, magunas ko ako yan, mapahuway sa kuha, eh. Padayon, unreasonable ba, marag? Wa na may rason yung mapadayon, na. Sa timuling, kagagbadlungon ng sakop. Alam eh, makaanak ka tinong, ano mag-antos mo ko ni nila eh? Maglibog ka sa tao kung tabangan ni mo, sadyang tabangan ni mo, magtulipagbag na noon. Dapat unta kay gitabangan ka, magtarong ka ba? Dili ti magtulipagbag, na ano mga tao? Unreasonable ba? Lamiyaan lang kayo, ano yung tao eh? Para sa inyong anak, badlungon kayo. Pero, di man pwede. And expect what seems impossible. Murag imposible ba? Tanaw ko, aya, tanaw mo sa leaders kung asawa ko BE. Hard target si, ano, ayun, pagkatapusan, ipakita ang kwarta ba? Ang kwarta, duha ka ano gifile ano taas kayo anak ko Lord kung tagaan minimo Lord unsa ang among unang buhaton imagine ako ba mingon ang Ginoo tagaan ta ka anak unsa imong una buhaton possibly Lord eh? Una, mangrepakit agwan. Adto tagano. Palit tag skenan. Dayon adto tas bukid. Dayon tapok before mo kadawat ko ali. Morot. Hatag ta relief. Adto tag skwilahan, mahatag tag school supplies. Dili na tog butang agnaong puntilyas para sa kamas masa. Sabi ni mo dagan eh. Ako lang manindag ni andal ang utok ba kung taga-atas ginoing ato kadaghan ba unsaon ako unsaon nimo murag imposible man kaya ba nimo ipa ano tong court ipa covered court paliga ta dre but before magliga seminar sa wali wa may lain. Ya kita'y magpadagan sa liga. Di sila kabuot. Yung bitar ta, Jensen. Oh, tagaan na itong premium, 200,000. Mahalang magsinikahan na sila niya. Basta, luwas na sila. Oh, mamalikas, kuhaan ang premium, 10,000. Awagi, malikas. Nya, kung maniko, guwapo din naman. Maniko nga, klaro, king siko, ganyan bitaw. 10,000. Basta, ninduta, susduwa na, limpyo kayo. Uy, wati si Kanay, anak, isaya kay Jismil, ani. Di anda lang utog ba? Murag imposible, pero kung itugot ni Ginoo, at least kabalot na kung saon. Kabalo ko eh. Inalan ako, tagaan akong negosyo ang mga faithful. Patukog tag pharmaceutical dyan, ikaw akong CEO. Dobliho na itong sweldo. Hili mo na, parang sugilingon nga nung, sa pa may, murag imposible. Whether you like, look at Joseph in prison, bitaw, kaan na ba, Lord, gipramisan ta, kunin mo, ana si Joseph ba, si Joseph,
Di ba Lord, muyukbo ni sila. Dayon, naabot ko sa ilang putipar. Abang to, naabot ko sa prison. Asa naman tong promise ni mo, Lord? Moses and Israel at the Red Sea. Wala. Wala. Nanang, gigukod. Imbes, gipagawa sa dito sa ano, Egypt. Gipagukod, anong ta? David in the cave or Jesus at Calvary, the lesson is the same. We live by promises, not by explanations. What? Unsay common nila? David, Israel, Moses, Joseph. Kabalo ka unsa? Gikuptan nila ang promise sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili explanations. Consider how reasonable God's request was. Isaac was Abraham's only son, and the future of the covenant rested in him. Isaac was a miracle child. Yes, tinod. Laliman ka na. Natao siya sa menopausal. Gani karon sa mga babae, lisod nag mga anak ang 40 years old above. Miracle child, the gift of God to Abraham and Sarah in response to their faith. Regalo sa Ginoo. And by the way, ang mga bata nga naa sa tuwa bitaw, kaingon jud ko nga regalo gid siya gikan sa Ginoo. Bisag unsa ka kwartahan, bisag unsa ka ano, basta dili pa itugos Ginoo nga makaanak ka, dili pa gina. Pero kung ihatag na, regalo na sa Ginoo. Money response sa pagtuo nila. Pero kung una-unaon gini mo, nakasalagi si Abraham, haniha. Pero paminaw, pero tungod kay gipromisahan sila, kihatag yun sa Ginoo. Nahayon. Hey, paminaw. Yes, dili man sa tanan sa Christian life na to, dili ta masipyat. Masipyat ay, pero dili but pasabot nga dili na to makuha ang promise Ginoo. Padayon lang. Yes, magkadagma-dagma ta, magkaano-ano ta, pero di-promise naman na. Di man na prestaw nga, nakapromise iyang buya, dili man na pwede nga iyang bawion. Uy, oh sige ha, diri ka trabaho, tagaan, tagaano. Skwintang adlaw, skwintang adlaw. Pag-abot dito, 30 ring adlaw. Abraham and Sarah loved Isaac very much and had built their whole future around him. Ah, siyempre, mauragod ang usa nilang anak. Sa gipaabot, munang, ang future nila, gibuild niya ni Lisara o ano, naadiha. Para sa inyong mga anak ba? Nga nung mubangon mo kagsayo, ha? Kinamay Nescafe, Pastor. Para kanino ka bumabangon? Yeah, sometimes, kamo mga ulita, ulit pa. Pero kamo nga driven sa ano, para gid sa inyong anak. Para sa inyong future, sa inyong bata. Gahuna-una, nakadaan. Sabi itong Monday, no? Hala, ang post nila, first day of school, hala, ga-uniform, ano, ano, naibag, oh, kupatay, tanang yun eh, first day of school. Oh, good. Sige lang, wabot sa panahon, mupusag ko ano first day of school ni Cham Cham. Dahil pagbalik niya, bulingit na rin kayo. First day of school. Kaya nga naman, I was imagining ba mo, skwila, unsa ka niya akong bata sa iyang school, no? Unsa ka niya siya, no? Dili, baka tani siya ka ng, ano lang, anang
Balbakuwa. Saan mo nang balbakuwa? Waiso ng utok ba? Usig sabaw rin eh. Pero Kristus Ginoo, makasabot man siya na yun. Pero lahi, magod, academically ba? Saka, pero dili. By the way, ha, dili ginikanan, ayaw ninyo i-push inyong anak nga, para lang yun nga. Ah, bright ko, dapat ikaw bright sa dayo. Dapat player ko, player sa kayo. Sagdahi sila. Kung asa sila, support lang ka. As long as dili lang sila magbuhat bitaw o ano, magpatato sila, ayaw, anak po. Ma, mag-gangsta ka ma. Hindi ko na pwede. Ma, mag-tiktokers ko, ayaw, sad. Nga naman, yes, ang future na sa itong mga anak. Murag na hadiha ba? Ano, unsa kanis baby yan, no? Lalaki ba ka, babae? Binuhaan ko sa usawa, asa ka? Asad ako ba? Basig, babae na po na ako. Away, problema. Kanindot, anak, duha na akong anak, babae. Duha na akong bantayan ng babae. Upatulo na mo. Pero kung lalaki na, okay kayo. Pero kung, ano ba, dili kayo? Mamirsa kita. Para sa una ba, mamirsa kita ko bitaw. Lord, dapat, ano yun, ano. Uy, nyalay, may gihatag sa Ginoo. Isod po. Sama na ako, iuli. Uli na lang lima. Dito na lang ni balik. Utong-utong, balik, utong. Pwede. Pero kapray ko, kung lalaki hatag sa Ginoo, okay kayo. Kaya nga naman, sa kids, we built our future sa mga bata na to. Dili ta pwede mag, I mean, pwede kag future kini, maghuna-huna ka. Nag-grocery mo itong Monday, anak ko, ha? Walay gatas, walay money itong nabayran. Saan mo tagduha itong anak? Ano yung paan na kita? Anak ko, last na ni. Dili man yung adili, naku, ano. Murag, practical yung duhara ba? Duhara imong anak. Karong panahon na ha. Pero kung if you have faith nga, sugot yung mga asawa, tulo upat, hala, birahi. Banat yun. Pero kung, pero practicality, okay ra ko ani. Wa pagi siya ni skwila, imagino ni mo, hatun-hatun ni mo, baranding, pang, pao na sad, hatun na sad ni mo, ah. Gasolina na, mga 150 liter na. Paist na. When God asked Abraham to offer his son, he was testing Abraham's faith sa iyang pagtuo una. Una, imong pagtuo. Gisgutan bitaw nato. Importante kayang pagtuo. I always ask my dad, what makes you different from the other pastors, Pastor Nap? Amin kamong mga uyuan ako. Mingon ko nga nung dagko mo gano, mingon siya pagtuo. Yes, dili, bilalim. Bisag ako, ga-imagine ko ni kaya ka na kung ako'y nagsugudan nino, dili, murag di. Yun. Nga makabuilding, tingnan ni, so di. Faith. Testing your faith. Not only your faith, hope. Imong paglaom. Naglaom. Masimpre, not only hope, love. Ang imong gugma. Imagino ni mo, the only son. And it looked like God was wiping out everything Abraham and Sarah had lived for. Wrong grammar. Murag sila bitaw gikwaan nagrason sa Ginoo ba nga mabuhi pa. Ngano man gitestingan sa Ginoo nga i-offer ang imong anak. Everything kumbaga wa na kay rason ba nga mabuhi pa. When God sends trials to us, our first response is usually, why Lord? Ngano man Ginoo? Mangutan natin, di ba? Di ba?
Mingunta, nganong si Pastor Chris man sa kadaghang pastor na matay, dapat mamatay. Bastos kanya. Dito, nungutan na bitota. Kadaghang mga pastor ng mga badlungon, kadaghang mga pastor ay klaro, pero nganong si Pastor Chris man? Why, Lord? Nungutan na ka. Ano man? Pwede mo ta lahi, pwede mo tag dili sa karon, pwede mo tag tagaan mo sila another 10 years kuyog silang pastor na. And by the way, I was so happy nakakita ko nagpost si Faye, human na halos nagsugod na sila atop sa simbahan sa ano. Go amen Lord, bisag wala na akong angkol, padayon ang ilang building nga sige na mog istoryahan tong buhi pa siya. Kubasig September kung okay makaadto kog Cebu. Pilmic Missions Conference. Why, Lord? Ngano man? Makapangutan na ka. Why me? Nganong ako man? Anak ko, kid. Nganong kita man? Naradayin to bago. Nganong kita man? Diba nga nung sa kadaghan na to ba'y grabe, sa daghan na kay guyuan to, kita digigikwaan ng mga magpapa ba'y? Yung anak digigit ka strong ba'y? Yes, lalaki tang duha pero grabe eh. Why me? Nga nung ako man? Right away, we want God to give us explanations. Sa diha-diha dayon, gusto din ta maminaw, gusto din ta explanation gikan sa Ginoo. Lord, masabta daw mi Lord B. Uy, by the way, dili diha-diha dayon masabta ni mo eh. Kung unsa manggani ang imong naagian, dili diha-diha dayon tagaan kag explanation sa Ginoo. Pero gusto ta, as human as we are, we wanted that right away, the explanation, Lord, explain this sa mga, dili man diha dayon ihatag explanations Ginoo. Di ba? Thinking, buhay pa si Daddy, si Pastor Kiddy na apa sa Farex. Me, I don't know. Basig na ako sa Saudi, palupada yung me og Canada. Wala ko diri, wala ko gawali. Sakto ang iyang giingon, kinsay una makahatag niya apo, tagaan niya sakyanan. O, ako may una nakahatag, lesos kino, di naas ako ang pick up. Di ba? Tama. Ako, kami man. I-fulfill niya yung promise. Ko, wala kita, brad. Di kita pwede. We want explanations. Di man muna, di man na ma-explain. Kanak ko, it's not what you the food that you ano ba intake. Why? My dad is very healthy. But dapat sad mag-amping. Pero akong gi ano ba di kabalo mo unsay maka sakit. Uy mga anak, kung dili bitaw mo magtarong, maghatag mo og sakit sa kasing-kasing sa inyong mama o papa. Dili pa na nila anihon karon. Yes, I give. Anak ko, hatag ikog part ato ka daddy ba? Sa kabuang na ko sa una. Dili pa na diha-diha dayon. We want explanation. Lord, explain daw be. Ganon si Pastor Kubi. Pastor Kovic can live more, ano pa, dili pa siya. Although, nasa yung ano, pero, kanang makaanak ka ba, pwede pa man. Naapa sila 10 years.
to the max. Hasta po si Randy, 10 years, kaya kayo. Of course, we know that God has reasons for sending test, perhaps to purify our faith. Gusto niya uyugon or kanabit na i-purify ang atong pagtuo ba? Unsa magid kahugot ang atong pagtuo? Mabitaw, uban, sa toa ba? Bisag wala na si Daddy, kay Gracious Ginoo ang inyong pagtuo hugot man, naagya po mo simbahan. Pwede mo ingon, awa naman si Pastor Chris, iya naman ang anak niya, awa na eh, awa na, balhin na ta. Mabalik na ta sa katolik ko. Pero dili man si Daddy inyong gisimbang Ginoo man. To purify our faith. O gitanaw sa ninyo, kung kinsa may ibutang diri, Gracious Ginoo, kapalo ba mo, kanapit tong muhatag sa respeto, pareha sa inyong gihatag. Kang Daddy, but to God be the glory, mao man sa inyong gihatag. Mas nagbantay gani mo karon, Pastor, ayaw palabi, Pastor. Pastor, taas, taghana kayo ng cake, hindi kaon, Pastor. Dili, direct pero indirect, pero love ba? Pastor, balik nag-walking, Pastor. Kinsa may, gabi eh, lamay na kay kong tulog. Nisingit ako sa, Kaya naas yung nabanggaan niya, mabot mo rin na yung naas yung ilaga niya sa ulba. Nagsusunod yung siya, ngit-ngit bitaw, nabanggaan sa tiil mo sa itong nabanggaan. Daddy, Daddy, bakit? Bro, sa kong nalimungawan sa buha. Astang dugayan ako tulog eh. Nibran out pag yun, good luck. Yeah. Ni mata ni mo ka nawa na, lipong lang kayo, gampo to ka doon, pero ano, wala na, gilog ang imong tulog, ano ba? Oh, basta Lord, kabalo ka siya. Kabalo ka siyang girason? Siya, yahay kayo. Lami kay mong tulog niya ako, gibanggaan ko diri. Lami ako. Niya, yeah, magwinyo mo. Sud. Pero katawa ko siya ba? To purify our faith. Yes. But the more nato gi-improve ang atong... Before ko na, Pastor, ga-pray kong na natay ano sa taas, natay team nga, kabalo mag, ano, natay team diri, natay team diya, yatag, nainis, you know. Why? To purify your faith. 1 Peter chapter 1, verse 6 to 9, wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptation. Ano man? Lain-lain nga temptation. Mao nang usay, maluya ka, or maunsa ka. Ay, rimbay. Parang mag-ihapon, nangayaw ko gano'n, mag-ihatag sa gano'n. Nahagbong gano'n. Then the trial of your faith, verse 7, being much more precious than of gold, that perishes, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor into the glory at the appearing of Jesus Christ. Nga, sa dihang gigitistingan ang imo pagtuo, makita sa dihang pagbalik diha sa gano'n. Dili pa diha karon. Kana ka ba? Ay, salamat. Nakapasar. Whom having not seen, ye love, in whom though now ye seem him not, yet believing ye rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls. Or perfect our character, or even to protect us from sin. 2 Corinthians chapter 12, verse 7 to 10, and least I should be exalted above measure through the abundance of the revelation. There was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Si Apostle Paul ba, naa siya something sa iyahabito, sa iyang mata, thorn of the flesh.
Ngayon, Lord, kuwaani, for this thing, I besought the Lord thrice, that it may departed from me, Lord. Katulog yun. Kuwaani, Lord, may kapu. Lahi yun. Sambol kay Lord, sakit kay kong mata ba? Verse 9, and he said unto me, my grace is sufficient for thee. Ang akong grasya diya ni mo suficiente. Why? For my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities that the power of Christ must rest upon me. Sa dihang murag kapoy na kay ka ba? Murag-murag, di na ni mo makaya, pero diha, nanginahanglan ka sa power sa Diyos. Nga makaana ka ba, Lord? Salamat, ha? Naaday mong grasya, Lord, ha? Lord, salamat, ha? Bisag, wa na mi mama, wa na mi papa, pero Lord, salamat kay naray mong grasya. Lami na kay undang, Lord, eh? Di mo lalim magpastor, Lord, eh? Abi nakog sayon ra kayon ta abi nakog dali ra dili biya sayon lahig problema pero the more nga no pero Lord naa salamat si mong grasya kay nga naman makarest mi diha nimo diha mo sana sa tua nga makapahuway ka diha kay na ang grasya sa Ginoo kana ka ba Lord salamat kayo. Mora gigisulti ni Pastor Joey na ka siya. J.K., di mo kakayanin yan. Magdadalawa na yung anak mo, may asawa ka, may members ka, iba-iba problema yan. If you will not ask the grace of God every day, di natin kakayanin yan. Mausad na sa imong trabaho, lahi-lahi nga taong imong matubang. Lahi-lahi nga problema imong makita sa sudyante, makita nimo lahi-lahi. Kung wala ang grasya sa Ginoo, dili yun. Grasya kita na sa Ginoo eh. Pakaanak ko ba, salamat Lord sa imong grace. That the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take no pleasures in infirmities, in reproaches, in necessity, in persecution, in distress for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. Sa diha nga luya ko, diha ko, kusgan. Dili tungod kay maayo ka, dili kay tungod. Tungod na sa power sa Ginoo nga naani mo. Yes, we cannot survive the pandemic. Praise God and thank God, it's endemic na. Edna sa pandemic. Ingon na sad sila na ay monkeypox. Bisag unsa nalang ihadlock nila sa tuwa. Nga ingon sila, katong nagpa-booster, dito na mo gawas. Nga karon na nagpaano na po sila, ang China, mga tumbalag kalit ang mga tao. Akong gitanaw, asa manigikan? Ah, fake news na sad. Pakita kay kagingana, tanawa dahin sa CNN, unsang ano, unsang information. Wala gani, fake news na. Ah, wala man. Kaya nga naman, ang gusto sa tao, pirmi lang taniya hadlokon. Karun, mahal na sa kanyang sugar. Maunang, wala na soft drinks. Kaya nga naman, dili na nila iuli ang butilya. Sabi, kadugan na anoy. Kamahal na si deposito, 10 pesos na deposito botella, niya dili na may uli. Buang. So may labot ng botella di uli niya. Apil-apil. Niya mahal na kayong asukar. O nga nung, di ba? O, ingon sila, mga nang mag-produce bang kag sugar nga na may Coke Zero. Buang-buang, gining Pinoy, may gigiglogic, no? Asa naman itong Coke Zero ninyo day, nga no sugar. Grabe ka, anag ko, grabe ka bright ang Pinoy. Sa logic. Alam mo, bitaw. O, gibaba na sa 70 pesos per ano kilo ang sugar. O, dito nila, gitanaw nila sa Bureau of ano, daghan kaayo ga-hoard og mga asukar. Mga Chinese.
Ilaham na. Bisag ka ng bugas. Maubitaw ng si Cynthia Villar, gitugutan niya ang mga bugas gikan sa Thailand o Vietnam. Kaya ang mga hunghang mga Chinese, ilang i-hoard? Ilang gunitan ba? Ano bitong? Asa ka na? Kami may kasunod sa ano ni Mama. Ang fresh 10 pesos, mukhaon kag extra rice sa Jollibee, 25 pesos. Asa mang hustisya, anak? Gamay. Yang kilo, jis, fresh. Kung imong tanaw ng kalibutan karon mabuang ka karon increase na po ng gasol, ani, increase na po ng gas. Daghan kayo, hatlok. O karon di magsuri-suri ang mga gwapa, o kamong batig na, okay ra. Oh my, dilibit. Tanan. Hadlokon ka. Tanan nga pang hadlok. Ingon sila, si BBM, ano, di pa man nakalihok, mo pa may pagtungtong, alang palihokon dahin mo. Mo pa kay pagtungtong sa presidente, imo na dahin, mangita na dahin kay, mangita na dahin kag resibo, bawa pa, oy, pila pa kabulan siya. But we fail to see how these things apply to us. Yes, sometimes, dili nato ni makita nga giunsa ni pag-apply sa Ginoo sa tuwa. The fact that we ask our Father for explanation suggests that we may not know ourselves as we should or our God as we should. Kung mangayot tag explanation, wa ta kayo sa to or sa itong Ginoo nga. Abraham heard God's word and immediately obeyed it by faith. Pagkadungog niya, sige, wala'y pagduha-duha. Lakaw na yun. He knew that God will never contradict promise. Dili niya pwede i-contradict yung promise niya. So he held on the promise in Isaac, shall thy seed be called. Genesis chapter 2 verse 12. And he said, lay not thine hand upon the lad, neither do thou anything unto him, for now I know that thou fearest God, seeing thou hast not withheld the son, thine only son, from me. Kanindot, anak. Ingnon, kas Ginoo. Ko, ibaligyan ay mong motor. Ihalad sa third harvest. Third harvest. Lord, oh. Baligyan ay mong ano, baboy. Baligyan ay mong pato. Talan, baligyan. Sa dihang nanay buyer, mingon ni Ginoo, ayaw tayo na. Nakitaan ako ang imong pagtuo. Kanindot, anak. Kaysa gitistingan ka sa Ginoo, pero wa ka nito. Uy, sometimes bitaw, naabay itugot ang Ginoo nga kinahanglan ka na kay leap of faith. Third harvest na, be. Testingan ako ni be. Hadlok ta. Kaana ka ba? For now I know that thou fearest God. Kabalo ko, nga nahadlok ka na ko. Seeing thou hast not withheld thy son, thine only son from me. Ah! Wa ni mo gi. Kaya bitong murag imong gi duha-duha ka ba nga imong ibaligya ba? Yes. You know what? Every harvest, kung pila bitay isuod ni mo diha, madako managmagamay ito. It kabalo ko faith na siya. Kaya nga naman sa panahon karon dili sayon. Salamat sa inyong love gift sa kuha. Nagdawat na kuha na. Kuha na ko rin nag-tights. Offering. Anang love gift na ako, gikan asa ko nagwali. Kuha ag-tights. Offering. Nga naman, gusto ko ngang Ginoo mahimuot. Mana siya ba? Ako. Oh.
tana, oh, na saktong pagtuo. Sometimes magud mangwinta magud ta. Supplyan ka sa Ginoo akong needs. Samtang sa tunggingo ni Pastor Joey ba, gitagaan man siya og FG Cruiser, gasolina man na, ang Ginoo ray mo tubil ana. Gitagaan man ka og motor, ang Ginoo ray mo hatag og bayad sa binulan ana. Gitagaan man ka ano, ang Ginoo ray sa mo hatag og ganang panggasolina ana. Gitagaan man ka anak, ang Ginoo ray sa mo hatag og gatas ana og pangdiaper. Ano ba look man ka? Wa makatagay ban na, but pasabot di isa. Simple. Pero nighatag na sa bana, o kini, muna ni, kining banaha, muna yung muhatag na kupang diaper. Lisod po, guwapo yung mong bana niya, ikaw magbuhi. May pagwala. Bitaw, third harvest, hingin na daw ang Ginoo, Lord. Gusto ko pareha kang Abraham ba? Yes, lisod, nagpa-enroll ko sa kong anak. Wa ako kabalog, asa na ako kwaon ng resources na ako karon. Piit na kayo. Wala na gid, Lord. Wala na gid. Wa ako kabalo, among ano. Pero Lord, naapa ko ay 2 weeks, one Sunday, ihatag ni mo sa mga Lord. Gusto ko, pareha kang Abraham ba, nga ingnon ko, nahadlok ka sa imong Ginoo nga Diyos. Or kumbaga, nakaila ka sa imong Ginoo nga Diyos imong gisaligan. Nadili siya mupakyas. Kana needs. Gani, yes, kaanap ito kong pasudyo, ibitaw, no? Sa iyang level karon ba? Dili na, kung tanaw ni mo, dili naman niya kinahanglan. Then luxury na. Ang iya karon luxury na. Hindi magtagaan kag Dior nga sapatos 100,000. Luxury naman na. Louis Vuitton tag 50,000 yung mga shoes. Luxury. Pero gihatag sa Ginoo siya. Ano man? Pero pangutan ah, pila yung offering. Usahay, ganahan ta ng mga butanga pero minus ta diri. Minus ta. Ang iyong prinsipyo, mo sa nung ikapi, mas maayo ikaw mo pili, Lord. Ako nang ihatag na ako dali. Yes, third harvest. Sorry. Now, Lord, I will not live by explanation, but according to your promise. Sa imong promisa, akong gunitan. Makagraduate ka niya ako, anak, makagraduate. Makatiwas ka kung pa-skwila, anong dili man. Itugutan ni mo nga makaskwela ni siya, makaskwela ni siya. Magtarong ka ni, Lord, ikaw lang yun akong itugyanan, Lord. Bahala na sila, magbinuang sila. Basta ko, grasya sa Ginoo, magtarong ko din ni mo, kakita sila sa akong sakripisyo. Tubangon ni mo ng kalibutan na, waagay pag-asa. Ngayon kag, presidente na to, ekonomiya, wata kabalo. Pero usara yun. Bili tapasagdan sa itong Ginoo. Amen? Don't live by explanation. Live by the promises of God. Ayaw pugot sa explanation. Kaya naman, nagkaki. Ayos ka. Di pa ako tapos eh. Manindog tayo mag-braid. Still ang paita. Mga, imagine ni mo ang mga Kristohanon pareha na, no? Mami, mami, daddy. Magdalag dulaan. Lord, salamat sa imong pulong. Salamat kay Lord. Salamat sa imong grasya. Salamat, Lord, nga kana ko, Lord, ba? Yes, dili tungod kay maayomi, dili tungod kay nitubo na gid mi fully wala tungod ni sa grasya nimo nga imo gihatag sa mo. Yes, sometimes mga tana mi ngano nganong kami nganong dili ang uban mga hangayo mi explanation diha dayon
But dili man dayon kamo explain sa imong side. Salamat nga nasabta na mo nga itugot ginimo ni Lord na agay gusto nga level sa maturity na mo nga mo increase. Dili lang nga kami lang. So I pray Lord, tabangi matagusa. Nga mutubo mi, maningkamot bigtubo.